Maayong nga adlaw kaninyong tanan ano sa kita kini ang inyong gato ang programa sa TV Apolia.Argumento gipanguluhan gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International Sir RJ Seno uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuo nga Katolika. So naa kitay tagaan og gagamay nga reaksyon niining ato ang tawag ining programa. Actually gipasa rin sa ato ang video and yun sa samtang nagtan-aw ko actually daghang gipang ginapangpasa nga video sa ko pero yung na dili na ko matanaw gyud tanan nya ako ang ginahimo is ato ang ginausa-usa din na pagkatapos so yun ato ang ginatan-aw ang mga ebidensyang gigamit and at the same time ang mga argumento nga ilahang gitawag og gigamit. So karon ang nahitabo is na ay napasa sa ko ang video nga sumala pa niya sir kung pwede tagaan nimo ni og reaksyon unsa ni katinuod ning ilahang gipangyawit nga naman tungod kay agrabe basta tawag ini nga makasulti makaingon gyud ta nga uy murag tinuod okay syempre ang ginagamit libro katoliko nya pagkahuman na ang nagbasa dili katoliko sabadista ang nagbasa nya kini usa ni ka known nga pastor sa Seventh Day Adventist nya tan-aw nato kung giunsa niya pag usa na kanang pagmaniobra ba kung baga ang dokumento nga iyang gibasa then pagkahuman iya hadeng gisabot-sabot subay sa ilahang gitawag og magsilbi dapig daw kuno sa ilahang pagtuo. So ato aning paminawon. Okay? Nga iglesia og diri po dato may palan nga nanay ng bantay sa adlaw nga ipapahulay panahon sa unang mga Kristohanon. Isa po nag-ingon ninyo nga dili sila magpahulay sa una sa gitawag og adlaw ipapahulay nga balaod ba na nila. Kung sa tuwa pa ordinansa na ba kung baga musugot sila sa dili basta naa sila dito sa Israel obligado silang mopahulay sa adlaw ikapito ngano man kay ordinansa na nila kung sa tuwa pa. Wala nga bisan pag dili ka tawag ining Hudyo bisan pa og dili ka pareha na lag magtutuo tungod kay ilahan ang gitawag og balaod mura pag Middle East ba. Di ba sa Middle East kung moadto ka dito, ang Filipino moadto dito, ang mga Katoliko moadto pag abot og Biyernes, automatic tanan pahulay gyud na ngano man kay mo man ang ilahang gitawag og balaod. So muna sa first century Christians ngano man majority man or dominante ang kining gitawag og relihiyon sa mga Hudyo mo nang obligado sila mo bato ang term gigamit customs or tawag iling ilahang naandan ngano man kay mao may gisulti sa ilahang gitawag og balaod. Muna ang first century Christians muadto sila sa gitawag sinagoga pero dili aron ilang lig-unon kadtong mga Hudyo nga nipahuli sa adlaw ikapito kung dili ilahang gitawag og i-convert. Ilahang tawag kanang kumbensihon ba kanang inyong pagtuo kay San Pablo supak man sa ilahang gitawag og pagtuo. So muna sa first century Christians muadto sila sa sinagoga at dili lang kay adlaw sa Sabado taga-adlaw manudlo sila i-convert nilang gitawag mga Hudyo pero kanang una sa mga Sabadista nga tawag ang mga Sabadista po sila ay wrong kung Sabadista pa sila di na dapat i-convert tong tawag ining mga gitawag og mga Hudyo kaniadto nga mao mo gito original nga Sabadista kini mga Sabadista karon mugna man ni sa mga Amerikano Gani sa wala pa ang Roman Catholic nanay mga Sabbath keeper kaniadto ay supak na tawag ini kung mingon taog kanang wala pa ang Roman Catholic kung ato ang tan-awon wala pa gitukod ni Kristo ing iglesia na ani mga Sabbath keeper mo tong Judaism mga Hudyo o dili man na mga Kristiyano nya pagkahuman dili po to member ni Ellen G. White and at the same time sa pag-abot ni Kristo syempre ilalo man sila sa balaod sa mga Hudyo mo na nga musugot sila sa dili kinahanglan tumanon nila tong balaod kay kuan man sila tawag ining a good citizen man sila or kinang musunod magyud sila sa gitog balaod sa ilahang community kaniadto mo nang every Sabbath moadto sila pero wala nagpasabot nga Sabadista na gyud sila ilang religion or member sila sa Seventh Day Adventist dili ngano man kay nagtukod si Kristo og bag-ong iglesia nga lahi sa iglesia or sa pundok nga ilang naandan kaniadto. Continue. Ay mga pahayag sa mao nga pastor ato kini paminahon pinagis mismo sa libro sa mga Katoliko. Okay na. Paminahon na nato ang pamahayag daw sa usa ka pastor nga tawag ini nga gamiton daw ang libros Katoliko pero atoon nang basahon before nato paminahon ni si Mr. Bacalares. Ato ang basahon una ang giingon ni Ginoong Jesucristo ha. Tanaw na to ha. St. John chapter 8 verse 44. San Juan kapitulo 8 versikulo 44. Mao ni ang gisulti sa tong Ginoong Jesucristo. Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa
ug buot kamo mosunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan, wala gayud siya mudapig sa kamatuoran, kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kung mamakak siya, nagsunod lamang siya sa iyang kinaiya, kay bakakon man siya og amahan sa tanang bakak. So tan-aw na to giunsa tawag ining pagpamakak ni Mr. Bacalaris gamit ang tawag anang librong gitawag og Katoliko. Iya ang iyang mga pahayag. The Catholic Study Bible. Mm. Okay? Catholic Study Bible. Malagwala di at sis, no? Nabadala. Sige lang, okay lang. Ang imprimatur ani igsuon niya. Okay? O niya, gani, usan ni sa gitawag og the New American Bible. Okay? O niya, ato lang basahon igsuon na. Kay kaning So dinhi ni gamit sa the Catholic Bible. So buot ipasabot kining atong mga higala nga mga pasto dili makabarog og ilahang kaugalingon. Kung dili mo sulti or dili mo tudlo ang Iglesia Katolika. Nagtuo ko ba og tawag anang ilang giluwa totally ang Iglesia Katolika, pero karon nagagamit og libro gikan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pero mingon sila nga ay amo alam man ang tawag anang reference o tan-aw nato. At giunsa nila pag-quote ang reference ngano man kay pag dili gani mao ang pag-quote sa gitawag og reference, it is a fallacy of suppressing the facts. Ngano man kung half truth ang imong gisulti, kauban na nagbutbut, kauban na nagbakak. Tan-aw na to. New American Bible, iya magyud ning version sa Roman Catholic. Wa may New American Bible nga dili iya sa Roman Catholic. Ug man lang official nga Bible. Okay, arita sa mao nga page 1444. Okay? Iyon siya dinhi. Jesus' practice of regularly attending synagogue is carried on by early Christian practice of meeting in the temple. Di-quote niya ang Acts chapter 4 verse 16. Mali. Dili Acts chapter 4 verse 16 ang imong gibasa, pastoy. Ang imong gibasa ang tawag ining komentary sa St. Luke chapter 4 verse 16. Ikaduha, ang pagbasa niya primero wala niya gitan-aw, wala niya gibasa kining naka-bold nga tawag ining words kaning chapter 4 verse 16 nga according to his custom. Pag iyong ganing gitawag og custom, buot ipasabot ilahang gitawag og naandan based sa customary law nga ilahang tawag anang gisunod sa kana nga gitawag og panahon. Pinhi, Jesus' practice of regularly attending synagogue is carried on by the early Christian practice of meeting in the temple. Wala gisgutan din nga particular lang Sabbath, kung dili regularly ang buti pasabot taga-adlaw. Pero gi-quote ang Saint Luke chapter 4 verse 16 nga atul gyud sa gitawag og kini nga gitawag og Sabbath day. Pero di lang kay kana ang punto, kun dili regularly buti pasabot taga-adlaw. Apil din ha ang gitawag og Sabbath day. Mo bitaw ang quotation nga ang reference text Acts chapter 2 verse 46, chapter 3 verse 1 and chapter 5 verse 12. Kung ato ang basahon ang balang kasulatan, daily nagaadto ang mga apostoles sa gitawag og mga sinagoga, dili lang kay adlaw ipapahulay. On si purpose to convert the Sabbath keepers from the Judaism padulong dibto sa gitawag og Kristyanismo. Gikan sa pagka-Sabbath keeper padulong dibto sa gitawag og pagtuong Kristyanismo nga nagasimba sa Dios adlaw Domingo. O tan-awa ang tawag ini nga iyahang gitawag og conclusion kumbaga. Chapter 4 verse 16 igsuon, nabatasan ni Kristo pagsulod sa sinugoga matag adlaw Sabado. Dili na ginatawag ining Acts chapter 4 verse 16, St. Luke chapter 4 verse 16. Pag imong nabatasan again tungod kay customary kinaiya ilahan nang gitawag og balaod. Sa mga Hudyo way labot ang gitawag og mga Sabadista nga gitukod sa Amerika. O yon. Sige, proceed ta. Okay? Unya ningon day siya sa comment dinhi sa ubos kay naa may commentary diri sa ubos sa Catholic Bible. Isa according to this, to his custom, Jesus' practice of regularly attending synagogue is carried on by the early Christian practice. Yun. Makita nato nga wa niya gi-quote ang tawag ining cross reference kini Acts chapter 2 verse 46. Kung adlaw bagyud na sa ipapahuli kanang every adlaw ipapahuli lang ba moadto ang mga apostoles, ang early Christians dito sa sinagoga. O Acts chapter 2, basahan ninyo na. Acts chapter 2 verse 46, adlaw-adlaw. Chapter 3 verse 1 and chapter 5 verse 12. Adlaw-adlaw sa di lang kay adlaw ipapahulay. Ngano man kay diha man magtigom ang gitawag og mga Hudyo.
aron sa gitawag ilang pagsimba niya mao na ang higayon nga manudlo ang mga apostol concerning sa gitawag og pagtuo para ma-convert ang gitawag og mga Hudyo pagka-Kristiyano. Sige, continue nato. First century. Okay? Arita sa second century. Okay, arita sa second century. Kami lang igsoon ha. Tanaw na to ha. Actually, nagkuha pa siyang tawag ini Basa nga na mga natin libro. first century. Panahon ni Jesus Christ. Mm. Arita sa gitawag na to og second century. Tanaw na to. Okay? Catholic Faith Handbook. Mm. Ang author ani igsoon, ang imprimator ni Imprimator Most Reverend Bernard G. Harrington, Nihil Obstant Reverend William M. Beaker. Tanawa diri sa gitawag na to page 243 naging diri. Okay? Early Christians probably observed the Sabbath on Saturday. Okay. On Saturday niya. Dako kay smile sa gitawag og si pastor. Question. Tama ba gid na iyang gibasa? Ug mao ba gid kana ang context sa gisulti sa maong gitawag og libro? Okay, ato ang tawag ining tan-awon mga higalag mga igsuon o di Okay, ato ang karuhon na kanang iyang gibasa naa na sa kanang nakalinyada, nakaline nga gitawag og yellow, naka-mark nga yellow line. Early Christians probably observed the Sabbath on Saturday. Unya wa niya gisumpayan and gathered for the Eucharist on Sunday. Ngano man tungod kay kanang gitawag og Sabbath day kung ang imuhang nang basahon sa ibabaw the Jewish observance of the Sabbath on Saturday. So kanang gitawag og Sabbath nga Saturday mao na ang Jewish observance. And at the same time kay mga Hudyo man ang gitawag og mga Kristiyano kaniadto by birth or by citizenship mo nang obligado sila mamaulay sa adlawng ikapito. Pero ang ilang pagsimba, early Christians probably observed the Sabbath on Saturday and gathered for the Eucharist. Mo pagsimba nila on Sunday. Hay na lang at ato nang ato si babaw. Christians gather to celebrate the Eucharist on Sunday because is the day Jesus rose from the dead. Unsa naman in taon ni gitawag og second century. Unsa man ni gitawag og pastoy, di ba? Makita nato ba nga kung mamakak manggaling ta ay magpahalata grabe ra pug kaayo oy. Di ba tanawa rin tawag anang iyahang gipangkot, iyang gisurambaw ang quotation. So, kamo nga mga tawag ining members sa 70 Adventist, nakahamoy naong ikaatubang ana sa mga Katoliko nga ang inyong mismong pastoy na makak pag-quote sa gitawag og mga dokumento nga dili na maoy tawag anang konteksto nga gisulti sa maong komentary o sa maong writer sa iyahang gitawag og gibasa. Bakakon okay sa mga amahan sa bakak. Ang amahan sa bakak mauning gitawag og yawa. So muna naluoy ko aning pastoy ug sa mga membro ni pastoy nga naman kay diyan to makit-an ba nga naning kamot in taon pagpangilad gamit ng libros Katoliko para ingnon nga tinuod sila pero ang punto din ang tinuod din na mao ni mga tawhana ang bakakon again ang amahan sa bakak mao ang yawa. So kining pastoy nga inyo nakita mao gini ang usa sa kinamanggulangan niyang anak. Okay, so wala pa nakapag-follow sa itong mga page. I-follow ninyo itong mga page RJ Horolan sa Second TV, Apollo.Argumento, and Kuya Apologist TV page. And yun, pwede sa mag-send din na o Facebook stars. And also sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo ang itong mga channels Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ sa Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede sa mo, mag-send din na o super sticker, super chats, and the super thanks. And ayun, sa mga Katoliko na gustong matabang sa itong program, pwede ninyo ipadala yung tabang, yung suporta, pinagas mga account numbers, kalakaroon din sa mga screens, na nagadagan yung information, and pwede sa mo, mag-message sa itong page kung very imitan sa inyong pagpadala. Daghan kaayo nga salamat. Again, hindi ta magpailad ha. Hindi ta magpailad. Anong gitawag og mga pastoy nga naningkamot og pagpangilad gamit ang mga libros Katoliko, ilabi na kining libro Simbang Katolika ang Biblia. Okay, so sa ngalan sa Bug Press, TV Apollo.Argumento, kini yung ubos nga lagad isus pagtong Katoliko Sir RJ Seno, temporary manamit kanyang maingon, Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Maayo nga adlaw kadana kay kaning tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.